Kaon na bay. Mira kinilo eh. Saan mo? Ay balo diha. Ay balo na. Pagilawon. Asa balo diha? Bilan mo kapok patukok. Tats. Sabi kay kilaw. Namo ko tay bahaw oh na para mahalin na tong bahaw ba. Ate Bombay. Lami kilaw matats basta buntag sayo. Parisag bahaw. Una pa ta makakaunan din sila ha. Balo ang tatong kilawon niya. Wa pa man nagkabuwa. Manang bangsi lang sa amis na po ni kilawon mga tats. Bay. May bahaw bay, ato tiwasan na bay. Ganyan ko nagulat magkabuwa dito, wa pa man ko guys. O sige. At diretso ni bay. Ato lang ni panitan mga tats. Style ni panitan to para diretso na ba oh. Na panitan na ni siya. Wala ka kon pa. Wala isa. Wala pa makaibayan dito? Wala pa. Pagkugi lang aglihok. Solbad ng kilawon. Yan ay mga bahaw ang bangka. Wala pa luya yung ano? Oh, pero na yasin bitsin. Wa may luya. Kini. Ano lang gud ni ato ang masudlan lang gud atong tiyan. Sige ri na bay. Oh, that's naman ko lamas lang gihiwa oh. Largo na. Daog na. Daog na matats. Pila ra koy kinilaw matats. Importante nga masudlan atong tiyan. Achip na. Unsa ni? Pinitis. Wow, napuntis nugba matats to. Achip kayo. Jambol ang mga kabataan. Kalami ba ana oy? Yan na po sabaw. Oh, mga anak. May isda, wala pa maghabwa. Hello? Naminaw pa sa presyo. Na mga unsa mi? No. Oh, mga anak. Ana. Kusit di dua kahiwa para Ako pa mo bangsi dito, panglimpyo pa mo. Kaon na bay. Mira kinilo eh. Mabo na nato isda unya. Totoo, mabo na nato isda. Yata 120. 120? Oh, kilo. Mahala sa tuwing isda 120. Ay, may mga kay tata.